What's up mga kahugot? Karon daw ang mga alauna, may eskalipsi daw. Matod pa sa balita. Ato lang tanawon. Niya mga alauna daw. Alas 11 pa man sayo pa. Balik ng kunya. Tanaw na to niyang tinuod. Iyog siya mga kahugot mo na ingon nga eskalipsi. Ning kuana ning eclipse. Lagi na bisaya eskalipsi. Kaya matod pa sa mga katigulangan sa una. Ikaon nagbukunawa. Kami gagmay pa mi sa una. Tuopod mi. Mga kahugot, naulian na. Balik na. Ang sitwasyon sa eclipse. Nakuha pa ito na experience po na to. Sa wala naka-experience. Mga bata. Nabalos lang sa ng eclipse. Amara ito mga kahugot. Salamat kay sa tanaw. Salamat. Ang anak yun na. Balik sitwasyon na. Alas 2:34.